May usa ka asawa nagka-problema, kay di ka paanak ang iyahang bana. 5 na katuig sukad sa ilang pagminyo ang iyang bana. Wa pagyud hintoy nahimo, kay ang iyang bana sa batan-on pa. Magsigi ug saka sa mangga, nabali ang sanga nga gitungtungan pastilan. Maoy hinungdan na labtikan ang iyang bugan. Idala sa doktor ipakonsulta kung unsa ang sakit sa iyang bana. Matud pa sa doktor, Mrs. Pasensya pasaylua, ang junjun sa imong bana mipahuway na. Ay pagkaluoy gayud sa iyang bana nga baog, wala na'y dulog-dulog, ritso na lagkatulog. Bisan pa og hagiton, iyang hilot-hiloton, asawa masulubon, kay si Junjun di mo bangon. Ay pagkaluoy gayud sa iyang bana nga baog, wala na'y dulog-dulog, ritso na lagkatulog. Bisan pa og hagiton, iyang hilot-hiloton, asawa masulubon, kay si Junjun di mo bangon. Sa romansa, taas kaayog lahutay, uot raog tinun tagay. Ang iyahak karong misis, sige lagpabisbis. Yun siya makabalibad, kung ang iyang asawa mo bilang kad. Ibasin unya umok mga bit, unya sa lain na magpasirit. Di man sad mabuntis, ay daot ug matris. Ang akong kumari, magluyag yun pirmi, kay kada gabi, sige lagkumbati. Usahay sa adlaw, maoy ipamahaw, ang tud na sa unto, maglagubo sa kwarto. Si pari ihang ulitaw pa, werte yun niyang pagkatambukan. Karon nga na anay asawa, nang lawom ng iyang mata. Sa romansa, pwerte ng niwanga. Akong kumpari, magluyag yun pirmi, kay kada gabi, sige lagkumbati. Usahay sa adlaw, maoy pamahaw,
na sa uto, maglagubo sa kwarto. Karon si pare nalipay na, kay natagam ang iyahang asawa. Kay usa kong nagagabi, ipaspasan niya kumbati. Ang asawa ni kumpare nahulog sa katri. Ang asawa ni kumpare nahulog sa katri. Kamingaw sa lasang nga akong nasudan, nanira kog langgam kay wala yo'y sudan. Dito ko na sumok sa may balagunan, ang ako ang bugan sa tilas na tapnan. Sa dako nga kahoy may duha ka langgam. Ako ang gitira sa dala kong airgun. Apan sa kalit lang ako nakuratan, kay may nilihok man sa may kalibunan. Nihapa dayon ko ug nagkamang-kamang. Ang kadtong nilihok akong gipanidan. Nikalit kog tindog akong giambakan, tuna di ay tawo nga dito nalibang. Kadto di ay lasang ilang kalibangan. Ang taong nalibang wala nakahuman. Siya nakuratan, ni sutoy siya agdagan sa akong pagduol. Nahabilin ang purol, nibalikos agi ug muuli na lang. Wa yun ko'y nadala bisag uska langgam. Ako nagabaan ni atong nalibang, ay ang tais kagwang. Akong nayatakan. Sa kaniadtong panahon, mga adik ang tukhangon, silang tanan panghangyoon, gasabisyo paundangon. Apan karon nagpadayon, daghan sa mga batan-on nga nadala sa barkada, kasigi gamit ug druga. Dunay uban mga wata, manguot ug manulis pa, tungod kay wa nay kwarta nga ipalit nila druga. Ayaw sayangi ang panahon, ayaw ang kaugmaon, kay
kay daghan nang napriso sa sigig suyok ug syabo. Dali na kang nga maglagot na ay tango, nagpangagot ug nagsapyot na ang lubot tungod sa sigi ug suyok. Oh yeah. Oh yeah. Dunay uban mangawat na manguot ug manulis pa, tungod kay wa na'y kwarta nga ipalit nila droga. Ayaw sayangi ang panahon, ayaw ang kaugmaon, kay daghan nang napriso sa sigig suyok ug syabo. Mga wala na'y batasan, musukol sa ginikanan, ug kung sila ang mangayo ug di hatagan masuko, samtang may panahon ka pa ang kinabuhi